guys, another day, another vlog. So naami sa Prospect Park, Brooklyn karon. Naami nadunggan mong kaning smorgasbord kanang food, kuan siya, food festival. Unsa na kung buhok eh. Food festival, so among adtoon mutilaw sa tag mga bag-o nga kuan, mga pagkaon. Labang-labang naman sa dalan ang gamatoy. Let's go. Left. So nato sa Prospect Park na so pero sigado man. Awa guning gamatoy na mo, murag tro kayo. Lingi pa. So pasod na mi sa Prospect Park here in Brooklyn. Wa na mi sa Central Park eh. Sige naman balik-balik ka Central Park. Din nasad mi sa Prospect Park eh. Ganahan lagi may mutilaw ning kuan kaning na food festival din he, saksak sinagol ng mga vendors ba. Lagyo katong little New Yorker. Lagyo. So pagsud pala na mo di guys, naday carousel dayon no. Indoor pa man siguro siya. Aw, mao man gid ay. Nunsa naman ning gamatay gikapoy na mami. Wa gyapon. Kuyawa ning park ay na may signal light oh. Muhunong sad ka ang mga tao ani. Posible per gilak man nila ba sa Domingo. Urban forest, urban jungle. Urban jungle. In the middle of New York City. Go na. Tara Mike. So mo na siya din na guys ay kan malabang na lang tani sa daan yon. Wala pa gyud pedestrian lane. Amaw ne. Sige Mike, go. Nagiga birthday nagalatag ay niya man ana kanin din hi kay galatag sad sila naiga birthday so dun hi pwede ka magbutang di sa park og imuhang mga props imong mga unsa na basta no? Importante malimpyo jud kay basta manglimpyo lang kapag humano sakto no barbecue so tayo nagi barbecue grill para sa public. So, magkuha na ta. Kaon na ta kay gutom na. Few inches later. So, makita ninyo ron guys kanang daghan kay klase-klase nga pagkaon from different kanang mga lugar na dinhi karon. Ay, mangita taon sa atong kaonon. Ano sa'yo mong ganahan ka noon? Ganahan ko barbecue. Barbecue? Mangita ta mga jerk chicken. Sige. Kuyaw kaayo ang ilahang kuan o na-ajit credit card terminals. Ang ilang mga pagkaunan. Daddy, I like this one. You like that one? It smells so good. Italian barbecue. Wow. Or do you wanna look sa... Grabe yung mga credit card terminals, good oh? Yeah, let's look around first. Red Hook Lobster Pond. Wow, everyone's lining up for food, Dad. Galing niya, good sila. Asa ni? Brazilian food, na Japanese, Korean. Ay, Korean din niya. Japanese. Chinese dumplings. Wow. Napay mga wine and cocktails. Na Indonesian rice bowls. Jamaican tacos. Wow. Siguro niyo kay dagan siya galing niya. Ang unsa dad? Jamaican tacos. Grabe kadaghag tao. Makalibog unsay paliton no. Dad ka mo mura siya sugbo merkado. Mura gyud ang feel na Colombia na Indonesia. Patok by rich kini ay Pilipino. Palita dad, gana ko magkuan lechon belly. Di mag lechon belly ta dad. Unsay mong ganahan? Ay kana ako ang lechon croquette. That's it. Yeah. Wow. I think I've seen this on Instagram.
Mikey, excited ka mo try? Finally, maka-try na good ko. So, Filipino ni siya nga ka ng vendor, dili niya. Of all the kuandad, of all the mga Filipino, gihapon mo, balik gihapon. Oh my God, that's so long. Thank you. Kuya, bunamano ha, kumaba ang pila. Like, spoon and fork, that? Ah, okay, thank you. A few moments later. Wow! Nakalimut ta og dala og atong latag-latag da. Lagi mo takadag latag-latag. Sige lang, bagog na lang tayo. Oo. Walay available po do? Wala, I doubt. Puno ka na. Ikapoy atong Mr. Bear! Sige. Panit. So, lechon croquette. Ano siya pasabot sa croquette? Ito siya slow roasted pork man. Slow roasted pork. Ang rice niya, lahit siya oh. Ito, di mo focus. Ang marag fusion yun siya. Ang kanon. Oo. Ano siya yung balutan? Marag umbot, unsa ni? Sige daw, go. I-dip sa sauce, butangi o sibuyas. Ganisa. Kumusta? Lamera? So, guys, itaas na noon ang pila na noon. Ano yung Philippine flag o takabantay? Alright. Nitaas ang linya pagpalit na to. Sige daw, ang panit daw. Oh my God, ka-crispy yan ay. Basta kabayan, dako nga panit ihatag. Okay guys, so kaning croquette day guys, kay gikuhan siya ni Omar mashed potato ba siguro? Croquette na, rice, oh. Kung nasa croquette kay di ba mura man na siya og kanang if I'm not mistaken kay potato siya nga gi potato nga gikuhan. Nakaroon gi-fry. Ate dip sa kuhan. Kay Domingo man guys, maglechon sad ta. Karon ato tas panit. Padunggan ba? Ambot. Dadi atong baby ga cry. Patilawa daw rice dad. Panglas. Patilawa og rice. Mama. Ay, kuwaon man niya ang pork. Ayun na lang. Pero, tinoda na ya, lami siya. Dili siya Cebuano style lechon, pero kuwan siya kanang Manila, mura siya Tagalog. kuwan no? Fusion na. Fusion na siya, pero makaingon ko lami. Yep. Kanikamot si daddy, oh. Uy, tingawon ka tag lechon. Pagkuhan din sa guys, kuha mo nakadungog sa kato ganina, tag $20 ni siya. Mga kuhan siguro ni 1/4 kilo siguro. Grabe kay dad, oh, ang Philippine flag. Guys, pang finale. Ang kanang mga kondad, mga balat di kaganahan. Madlo ko sa kung kuan veneers. Patok by Rage. Eventually. Grabe, guys, okay na ay beer, wine, cocktails. Grabe dad no, container van, gito lang gisulod. Lagi. So, katunga pa lang to. Murag nanimaho jug dahon dad. Nadjay ka Mary Jane. Dad, ganahan ko ani dad. Kinaay katong sa Hong Kong na black and white. Or unya na last na lang na magkuan sa ta. Okay, Magtuyok sa ta. Na stop lang gyud ta sa lechon. Ano sa dahil na kanang tea?
Remember kato akong ganahan nga katong Hong Kong na black and white nga milk? Ilang ibutang bago. Uy, huwag ka lang sa iro. Ay, raclette eh. Hindi ko kabaho. Chocolate cheese. Filipino sir. Nasad ni nga, na-stock up na punta diri sa mga atoa. Uy, gilinyahan. Taas king linya, Dad. Oh my God, ganahan ko, Dad. 3 for 10. Oh my God. Ano? Iko anda. Zoom. Wow. Sige, Dad, ganahan ko. Kanang pork barbecue, kikiam. Ito nang kuanda di 3 for $10. So, unsa man? Pork barbecue? Pork barbecue. O saan mga nahan? Sige, beef. Yeah, kanang kuwag isa ka kikiam. So, si Daddy guys, kay Galinya siya. Kay palit og barbecue. Ganahan ko ng baboy, baka, and kikiam. Whatever. Ano po ulit? Isang baboy, isang baka. Nagpalit si Daddy. Dili man pwede isagol ang fried sa sugba, pero kay since kabayan. Ingat si ate. Yan ito ng International Food Festival niyo mga Pilipino rin gyapon ta mas Di ba yung daga ko barbecue sa Filipino rin yun na nakuan yun na ex yun ang mga jerk chicken. Pagkita sa susaga pala diyata. Daddy, excited na ko sa barbecue. Na si Princeton sa gilid, man. Biya, daghan nagtawi. Tawa si muli ko do. As in, awa mo ni the whole. Murag Sugbo Mercado. One more square. Thank you. Asa din? Uy. So, mani siya. 3 for $10. Yaman natin soka. Atong i-side by side comparison atong Italian na sige. So gitagaan na mo si Michael og kikiam. Kiba na ka mo kikiam? Yummy. Okay. Sige, sige. Kaon sa mami. Go. Ikaw sa una. Sige. So, kani ambot unsa ni siya? Kuan ni kay ambot baka ba ni or baboy? Ay bawaan ron. Mungka eh. Jadi ang isa na ning kamot sa gilid sa frame akong giapil. Oh my God, dumi abi. Kana sa baka. So gamay ra mong gipalit guys, para di mi mabusog kay magtilaw-tilaw pa man ta sa uban kung natay mauyunan. Tagpila ni Dad gani 3 for $10 no? 3 for 10, yeah. Wala dili unta alam ko giapil ni ate. Tagalogan ya guys. Tanawang isa sa kikiam. Lami. So si Mami na rin guys. Ni ate asa ang kikiam sauce kana mo na siya sweet. So kuan man ta kanang laking street food man ta sa pero hal lang ha. So kani and atong butangan ani. Actually humok lang mga pagkaon. Okay, so sige ang pork barbecue Mami try daw. I think kana ang pork Mami. Naisig kuan. Sige lang. Lami no humok kayo. Grabe. Filipino dito. Nga lasa. Lagi. Wow, kana ang beef na asa mo mas prefer? Wow, asa mo mas prefer? Aper na ko ang beef ko. Both mo ha. Wow. Awa lang guys. So, unsa kabaga ang mga tao din niyo. Gabihay. Meanwhile. So we're done with the Filipino barbecue. Now we're here in the Italian barbecue. Daddy, kinakapalit na. Sayang nga, uy, beef unta kung ganahan. So muni ang Italian, daghan kaayo. Ano na lang chicken. Pila Daddy? How much is it? Tag 18. May mas barato no kasi sa Pilipinas. 8 ka buok. Okay.
Try it. Lang ani kay way sausawan. Hello, naloboy na no to. Hello. Sige lang, i-try na to kayo. Italian. Give Michael, daddy. Herbie ayo. So, gipakaon ni Mami si Michael, patilaw. Try it. Sige daw, na to unsay reaction ni Michael. Si Mami. Ikaw na siya? Yeah, musta Mike? Mami? Oh, Mark, Mark, mas ganahan siya sa Pilipino. Nag-isod, yun yung tanan yung baka. Ayaw, isod tanan Mike. Slowly chew lang. Ay, Rosemary. Yeah, kumusta Mami? Damihan ka? Kung kani mo papilion or kaning sa so sarap, asa man ka? Kani? Mo ba? Kanang money's worth siya. $18 is kabuo. Sulit siya. Natural. Kabalo ka, ako mang good kay ganahan ko anang barato nga malami, nga sulit. Mahal Ito lang lamay yan. man pud kay makamingaw sa jud ang lasa sa Pilipinas. Mausad. Sakto. Yummy? Yun saan yung pagkibawaan ni Diridan? TikTok. TikTok kay gapon. Daghan kay namalit aning Italian. Asa sa Filipino daghan man kay namalit. Oh, na curious man jud ang mga tao. Good kay. Daghan. Ganang mga aso-aso nya. Nindot catchy kaning so sarap. Kung katong patok by Rich ba na to diri, I think dugmugon pud na sila. Lagi. So, ang nakalahi nga guys, kay ano siya, herby kayo. Nay Rosemary. Ang katong so sarap kay Sige pamatid ni Mami. Charcoal to ang Di, ang katong- sugba gid. Kanang Pilipino gid na barbecue. Kabago sa kung remember ani, kana bitong sa carbon dad nga kanang gitusok ang mga shell. Kita ka na. Hey guys, so mananatagkaon sa mga skewers no kanang mga naa sa stick. Yan ang makabusog sad. Diba ka? Swerte kayo ron. Buyag. Kay pagpalit na to sa lechon, gipakapinantag dako nga panit. Nya sunod kaning sa mga stick sad kay Sa so sarap barbecue. sa so sarap kay gisagula na itong fried sad imbis sa tanan dapat steak ra. Yaman ana karon sa dinhi sa Abruzzo kay kuan sad kanang Beef unta mong gi-order. beef na wala may stock so instead na 8 ka steak ra ikuan na po gihatag kay hopdan man kuan. So karon mukuan tag fries para ka Michael. Tilaw taron. Favorite man na niya. Paborito mo ning Michael. Tara let's. Kaning home fries and friends. No, murag kita ko daghan nagbay. Kana ang ilang gibit-bit ay. Oh. Oh my god, dad taas king linya. Ano man mo dayon ta? Sige, suwayan lang natin. Sige, wali niya. Pagkuhan. Naman di dako kayong lugar here? So as of now, Di, magdugay pa kayo da. Ugas kapin din yun. hey, alas 4 na. Wala lang tayo. Ato na lang tayo. Lagi. Okay guys, so pagawas na mi. Dala ta ko mo coffee da di na ko katugon niya. Di nakakatugon niya. Daghan pagpadundad. No, anto what time ni diri? So, mo na to. Adi, hantod gabi pa ni siya actually din eh. Pero mo na to atong kuhan kay unsay tawag ani. Actually, busog na sa gita niya. Ato nagasto tanan kay mga 50 kapin? 50 kapin dollars. So, wow to. Tama na dito atong kuhan ron kay busog na sa gita. Yeah, more 4. Kung mulin niyo to dito da tugnaw na biya. Dugay kay ta mahuman kung muli niya ta para fries lang. Pero duda na ko sikat kay to ha. Oh. Pitik taas sa linya. Kay truffle fries man. Oh, unsa to? Truffle Dili truffle farm. farm. Na ingon ka sikat ganana noon ko pero dili man worth it. Da sige na lang. Lagi. Sunod na lang di. Sunod. Actually, every Friday na ani sila sa One World Trade. Saturday na sa Williamsburg. Every Sundays na sila di sa Prospect Park. So, more gyapon no. Pwede gyapon ta bisita next week kung nakay ganahan Tilawan palain. Okay. Dili man ni sila karon ra sa Every Sunday na sila. Oh, dinhi sa Prospect Park. Ay, uday, ako not listening. So, si Mami kinamili sa mga sanina din, no? Tag $10. Hi, Mike. Kumusta man ka?
Ha? Kamusta si Michael? Say daddy. Daddy. Say daddy. Bebe. Bebe. Kana nindot na. Oh. Kani dili kay no? Dili kayo. Kani yun, nindot ni. Kani or kani mo gano? Kani nindot sad ni. Tangtangan na lang sa manikin. So napalit na ni Mami. Katong orange na sa to. Manikin. Sa manikin. Isuod na siyang bag. Magmasigo am siguro siyang bag siguro. Gikan sa asa? Gikan sa Africa na. Ako na ibutang sa mong bag. Kaya ba nakadiri sa New York kailan magdala kag imong bag. Namo ko'y bag pero yun si daddy isud na lang. Isud na lang diya sa yung bag. Sige, paduaon niyo na to sa playground kadali. Si Mike. Okay. Okay, para maluya ni. 2 hours later. Michael is so excited. Hello, daddy. Go run. Okay. Ganahan siya sa... Para maluya, para matugon niya. Ganahan siya. Dad, kuan jud ha ice jud ni Michael. Uy. Duda na ko ba kay kaning summer diri ang frog kay magkuan na kanang tubig. Oh. Mikey, there's sand over there. Look. Ano, muna sa ding trip ay. Oh, ooh. Sa kakanaon. Sakto jud si daddy. Uh-oh. Ganahan mo ni siya obstacle, oy. Wow, good job. Where are you guys going? Michael. Uh-oh, he's gonna go back again. Say excuse me. He's gonna go back and forth non-stop. Ano ni, ang tadunya na ni. Sige, balik-balik. Okay, one more time. Go. Are you gonna let the others do it first? There's a baby slide over there, Daddy. Let the others... Oh. Go, go, go. Yay! Watch out. There's a baby slide there. Oh, he wants to be... Let the other kids do the slide, Daddy. Yay, Michael's turn. Yay! Saan sa to? Kapoy mi kay after sa playground na mo uli. Hindi na ganahan mo uli, oy sus. Bata na naman ay uuwi. Amo pang gigugoy. Kaya para mo gawas sa playground. Ang African Kapuya eh. Lingaw eh, lingaw. Kapoy ka, mami. Kapoy. Awa guys, na nag-gender reveal din sa park ko. Nindot kayo. Kapuya, Michael eh. As in. Ansa? Ano ba, nindot kita na sa ilang pictures, kana ilang gender reveal. Lagi? Or baby shower, dad kimur kabalo nam siya boy, okay garet. Okay, ga-blue naman din siya. Sakto, ga-blue naman din siya. So, kibaw na siya sa gender. Abot na may balay, guys. Michael, clap, clap eh. Ipaya, eh. Clap, clap, Mike. Clap, clap. Dili na mo minaw. Sa car. Lagi.